Kumusta naman mo mga igsoon? Ganahan pa mong mobilar? Mura naman gumudiag ng aluya. Mga igsoon, gilubong si Kristo. Nya sa iyang paglubong, gitalupan pagyog dako kay bato nga dili madaog og duha ka tawo. Mao na sila si Maria Magdalena ug ang iyang mga kauban. Nagsige in tawag ka problema pagpadong nila sa lubnganan sa kinsa kay muligid atong dakong bato na porti mong tong dakuang batuha. Kining lubnganan o kining bato mahimo ni natong ingnon na simbolo ni sa atong pagkahulog o pagkamatay ngadto sa sala. Basta ang yawa gani mupatay kay siya nato pinaagig sala datugan pagid na niyag bato. Mao na usahay kitang mga makasasala maglisod na gitag ikyas sa atong pagkalubong sa sala. Unang uban moingon na lang ada puslan man. No? Puslan mang nangabit, kabit na lang yun. Puslan mang nagsuyok, suyok na lang yun. Di naman ko kausaban eh. Yan naman eh. Puslan mang niya na ko aning bisyo sa sugal, sugal na lang yun. Kaya usawan man yun. Adik naman yun ko eh. Ano ba? Puslan mang mag-homosexual ko. Ala, sige pa da yun. Usawan man yun. Ginoo na lang mag-igo eh. Di ba? Mao na ato no? Adili mo inana? Oh, inana. Ikaw no, ina ko no nang imong tupad. Aron mabuhi sa nagamay. Ing na unsa maroy nakalubong nimo. Ikaw no, pamatanan ko no siya. Kana yung tupad ba ina? Unsa maroy nakalubong nimo. Ay narabay uban nalubong sa utang. Nga murag din agyon kaikya sa iyang utang kasi ginalag rinyo nag-abot na lang ang daan og bag-o nya galibog na gid siya kung saon pag-ikya sa utang naagoy na puto sa utang ningon ako pader mopalit na lang ko anang imong slot nga hope and opportunity pamasin nga makabuhi pa ko aning akong utang pader nganong unsaon pa man ako pag-ikyas ning akong utang. Nakahana sa ko sa kong una-una, bahala ka diyan. Basta mo donate lang ka, okay na. Galisod yun. Lisod kita. Daghan kay nato. Naglisod ani. Lain-lain lang ang pagkalubong nato sa sala. Nya gitalupan pag yung bato, mao na lisod kayo. Pero si Kristo, iyang gipamatudan, gilubong siya, way tao nga mitabang niya pagwagtang sa bato gikan dito siyang lubnganan iyang gitukmod ang bato ug naligid ang bato ug nawa siya dito sa lubnganan pasabot gipaila ni Kristo nga dili makagapos nako ang yawa pinaagig sala ikaw no ing nako nang imong tupad ing na dili makagapos nako ang yawa pinaagig sala. Sige. Yan. O niya, ang imong giingnan, ang imong bana ba? Niya, may mga din bana, kanang kahimalikas ni mo, di ka magapos na. Niya, ikaw sa bana, sige, ligi sa kasi mga asawa, imo sa ginan, dili makagapos nako ang yawa sa iyang sala. Kanang kapalahubog ng buwanga ka, di ka magapos ana. Ikaw ma, kasarasay na sa. May sanang atong i-declare kay nga naman ang pagligid ni Kristo sa bato o paggawas dito sa lubnganan nagpaila nga kitang tanan nga gibunyagan og mahiusa niining maong Kristo makamaona sadtang muligid og bato o muikyas sa lubnganan sa sala, sa kamatayon, sa kalag. Kitang tanan, kamao na taana, naa na tay kapasidad, tungod sa bunyag. Mabitan ng malipay, tan niya tay mga bunyaganan ron. Kay bighuman na ning bunyag, pwede na ni sila patyon. Oh,
Kamo, human naman sa mo bunyagi diyang uban. Makaingon ka karon na pwede na kupat yun. Hadlok ta. Nga naman, tungod kay naa naman sa tay sala, nagapos naman sa ta sa sala. O, mauna nga ang Ginoo nagpakita nga ako ray makabadbad sa inyong sala. Way lain og ang paagis Ginoo pagbadbad sa tong sala mao ang mga sakramento ug ang gauna sa sakramento nga mao gyud makabadbad sa tanang sala kanig yung bunyag. Muna kining ato karong pagbag-o sa tubig, pagbag-o sa kalayos, pagtuo, mao ni siya ang timailhan nga dunay gahom nga gibilin ang Ginoo dinhi sa simbahan aron pagbadbad og sala ang sakramento. So kung ikaw karon nagpuyo-puyo, unsa mang sakramentoha ang makabadbad sa imong sala? Kasal. Kasimple na. Kung ikaw karon nagdumot sa imong isikataw o nagsigi kag pamakak, sige kag pangawat, unsa mang sakramentoha ang makabadbad anang salaan? Kumpisal. Ana. O gusto mi diring mudupa-dupa aron mo daghan day na among kolekta? Unsa mang sakramentoha ang among gikinahanglan? Ordinasyon. O ikaw hapit na bugtoy sa imong ginhawa, nya daal gyapon kay mga sala, wa lang gyapon ka kawagtan sa pipila ka sala, unsa mang sakramentoha ang makapapas imong sala sa di-a ka mabugtoas ginhawa? Hilog. Nya karon kay wa may hilog, kay COVID man, patay ka. Oh, gitagaan sa simbahan. Ang simbahan mao'y makahatag niining maong sakramento. Gideclare man sa simbahan nga niining panahon sa pandemya ang hilog ato lang usa gyung isuspenso, unya gitagaan man kini og kanang gitawag nato dispensation gikan sa Santo Papa og sa kaobispuhan, mo epekto dayon automatic. Mas nindot pa ni karon kay usahay ang pari ini kadto to wiris-wirisan naman mo. Kapil tiwas ka. Ana ra dito. Pero karon ang simbahan na gyud mo hilog nimo. Ang simbahan ba mo hilog nimo? Pasabot automatic kang hilogan sa simbahan by virtue of that dispensation sa physical nga paghilog. Ang simbahan mo hilog nimo. Unsa ra may imong buhaton? Magampo og moingon ngadto sa Ginoo sa imong kasing-kasing, buot akong mudawat sa imong sakramento sa hilog. Ginoo, ihatag nako ang kalimpyo sa lawas ug kalag. Nya ampo dayon ka. Nya kamo sa naglibot inyong mga pamilya, halapag ampo sa mo diha ug ang yu'a ang Ginoo ihatag ang sakramento sa paghinlo sa iyang kalag aron maandam sa pag-atubang nimo kun imo na gid ni siyang paatubangon. Awa na. Hinlo na ikataw-tawran na bugto dayon. Or maayo dayon. Kaya ang hilog, healing man sana. Maayo sad, posible sang maayo. Di ba? Oo na, ang sakramento, grabe kay nag-epekto ang sakramento. Una, ayaw ninyo unya-unya na masagoy uban, nagpuyo-puyo, nagtag 20 katuig, tag 30 katuig. Wa, pag yun mo abil sa sakramento, anong gilangay-langay man ninyo ang paglimpyo? Kung mapiksan mo lapok, diha maglakaw mo sdan, kanus aman mo manghugas? Sunod simana? Ha? Kanus igabot sa balay? Oh, as soon as possible. Gani, o mapiksan ka, labi ng dako-dako gid ang lapok, murag magpanglingi yung kaghaing tubig, kay imo gidayong limpyuhan. O mao na niro ng atong tubig, ang tiglimpyo sa atong mga sala. Ayaw dugay-dugaya. Pagkahibaw ni mo karon nga nana ka, gidatuga na ka sa sala, sa bato sa sala, gipabugatan pag yung mayo, ala, limpyuhi dayon. Ayaw pag unya-unya. Ambot, pila kabuk ng umpisal din ay, tanaw na ko, wa naman kayo ni duol. Awa na kitingay mga sa mga tao, no? O ragkato mga sadan, gipanghurot na sa COVID. Ambot na ka.
Oy, kusog kitang mo unya-unya. Unya, mo ingon na ita, Ginoo, ika nalay mag-igo, sabtalan yun ko. Ana, ingon sa Ginoo, musabot yun ko nimo, na mukuyog kas demonyo. Kung saan ka masaya, suportahan ka ka. Na, ni kalit magkamatay, giiksa kas impierno. Kaya mo ito imong ikuyogan, kung saan ka masaya, suportahan man yung kas Ginoo. Amo na, sa ato rong pagpadayon aning atong bihilya, ugma, musugat naman kita sa nabanhong Kristo, ato gyung andamon, atong bag-uhon, ang atong commitment. Ginoo, ako nang iligid kining bato, ni aman kas akong kasing-kasing karon, itukmod kining bato nga nag-ulipo nako, kining akong sala. Bisag kung sa imong sa itukmod. Ug di madag ikaw-ikaw ra patabang sa imong kaubas panimalay or sa kauban nimong community. Ikaw no, practice ikaw no diyang imong tupad. Ingna siya, unsay imong sa patabanga ko bi. Ina, unsay imong sa patabanga ko hunong ana. Sige, ina. Kanang practice ta ba? Na kanang kamautang utabang. Sige, ina unsa may imong sa aron patabang ako wag ta na bi. Ana. Nya may ingon din siya nga kini laging akong utang wa na gyud ko ni mabayad, tabang ang bayad sa wala na ilabot. Magtinabangay taoy nga mga wagtan ning atong sala. Mao nay akong gustong isigig pasabot ninyo sama nga si Kristo nagpakamatay para matabangan ta. Kita sad magtinabangay sa ta sa usag-usa nga mahunong ning ato mga sala. Kamong mga nagpautang ayaw na mo paningil aron maminusan ang sala sa panaglinumtanay, pagbinakakay. Oh, kamo mga asawa nga inyong bana ng abit ay na mo pagyaw-yaw. At least sila ran duha maimpierno, ikaw di maapil. Kamong mga ginikanan, nanay mga anak, mga tapulan kayo, ay na mo pagsigpangasaba. At least sila rin mo maimpierno. Kamo dili mo maimpierno, mga ginikanan. Kuyong sa mo ng inyong anak na tapulan. Ayaw na, sagdain nagmasunog na si impierno. Kamo sa mga anak, nasigihan mo yaw-yaw na inyong mga ginikanan, mga yawanon kay baba, ay na lang sa mo pagsigig yaw-yaw des inyong kasing-kasing, magsigig mo yung mayroon tagmatay ka. Ayaw na lang mo pagtubag-tubag. Dahil sa mo kusmod-kusmod na inyong naong, undak-undak na inyong tiil, ay na lang. Kaya makuyog mo ng inyong ginikanan, no? Di sa gusto mo atog langit. Mas may pag inyo ng higugmaon, ignoraginan nyo inyong mama, paduang rabakas impierno. Di ba? Piti din ang naong ni Mustaparos. Inig-tamparos na, ingon ang Ginoo mga kung taparoson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, bali-balihon kang sagpa na. Ngini ko man jag sagpa nimo, ingon dayon kaniya, ma, bisag imo pa kong patyon, di gini kausap sa akong paghigugma nimo. Love you, ma. Ay, magakos din na nimo. Sorry jud kay nak, nayawaan ko. Salamat. Naligid na gitaong bato. Pero hubag ikag naong. Tanawa, di ba, i-treat ka na nga tos Jollibee na, mag-Jollibee tanak. Ikabot mo dito, di ka kakaon, kaya di man mabukay mong baba kanya. Niungot man rin-ari, kaya pwede mapagkasagpaa. Pero at least nagkauli na mo, pinaagi sa pagkahiwi sa imong mga baba, sa imong awi. May na lang na, kay kanaray imo, si Kristo gikan sa nga risla palapa, pulos samad, nangabuslot panglawas, kamot o tiil, para sa atong mga sala.